Kapuso, padayong gibantayan sa pag-asa ang bagyo gawa sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nasigpatan ang bagyong adunay international name nga Mawar, 2,215 kilometers east sa Visayas ug naglihok pa northwestward. Aduna kini kusgon sa hangin nga 185 kilometers per hour ug paghaguros nga moabot sa 230 kilometers per hour. Posible kini nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong Biyernes o baka sa Sabado ug pagatawgon ang bagyo nga Betty. Sa pagkakaroon, menos pa ang tsansa nga muigo kini sa yuta tungod kay ang gitumbok niini ang dakong bahin sa Taiwan o mamahimong musubay usab kini pa Japan. Sa susamang higayon, pakusgo niini ang southwest monsoon nga magpauwan sa western section sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, kusog ang pag-uwan nga masinati sa Central Visayas karong hapon, samtang kasarangan usab nga pag-uwan sa Eastern Visayas karong gabii. Giawhag ang tanan nga magbantay sa hulga sa mga pagdahili sa yuta ug pagbaha. Posible usab ang pag-uwan sa ubang bahin sa nasod busa ayaw kalimot sa pagdaog payong.